At merong ano guys, natutong. Ayan guys, yan. Luto pa ng saging guys. Lutuhan na rin ako guys. Kay edible na available, available. Walay sentral. Ang resulta ni guys lutuhan ra walay sentral. Lamig gyapon ni siya guys kay tamis naman ni guys. Hinog naman guys. Hinog na ang saging guys. Kung bibi guys nila guys. Pagting maoy ganihan nagpabikil ra chabi ra man day ang makapahilom day. Magpabikil ra man day siya guys para palitan og chabi guys. But lang bata guys. Saon na ako guys sa naon siguro ako ni guys. Kaso na ako ni guys para dali lang maluto. Kaya talas kayo nag-idibol guys. Dayon guys, ako ni hugasan guys. Para dili magdikit sa kalaha. Nindot hugasan, adisir siya iprito kay. Dili na siya magdikit sa kalaha guys. Ayan guys, tapos na guys. Daghan kay siya guys. Unta maigo sa idibol. Kaya gamay-gamay akong idibol guys. Marat guys, ako na i-play to guys. Bye. Thank you for watching. Guys, naluto na yung saging guys na pinirito ko. At merong ano guys, natutong. Ayan guys, yan. Sa kaka-engage yan guys. Oh, di ba? Hindi ka tunay na sisi kung hindi mo to naranasan. Okay lang yan. Let's eat pa rin. Kahit napagod. Piliin na lang natin yung hindi masyadong tutong. At ito guys yung perfect na pagkaparito. Walang sentral. Pero okay pa rin. Matamis naman tong saging. Guys, masarap ito. Sana kung may kape kasi wala tayong pambili. Kaya ito na lang muna. Kung anong meron niya na lang. Tsaga-tsaga na lang. Bye guys. Thank you for watching.